sa mga pinalangga nako nga mga abroad, OFW, og nanarbaho sa laing nasod, mahibal-an ninyo kung unsa nga klase nga pamilya, igsoon, parente, barkada, ang imong naa sa palibot. Dili kinahanglang abtan og pila ka tuig nga pagpanarbaho hangtod mo retire ka. O sa pa nimo mahibalan nga unsa man ni akong mga sakop oy. Wala may pakialam sa ako Unsa man ni ako mga paryente oy nga puro man kwarta ning mga nawong ani hapit naman mahimong sinsilyo. Unsa man ni ako mga barkada oy nga mura mag lugos man makaila nato kung wa na tay ikatunol. Mahibal-an na nimo day unang uli nimo gikan pagpangabroad. O, kay kabalo ka, everybody's exciting. Excitement? Excited agway, kamo na bahala diha. Basta naraan ang tulo. Dayong, everybody's expectation. Sakto ba na? Expecting or expected? Basta! Manang mga butanga. Basta to akas abroad. Una-huna na, dato na ka, milyonaryo na ka, lami, na kay ka, naghanap kay ka kwarta, lami, na kay ka utangan. Lami, na kay ka hulman o kwarta. Kaning mga nasa imong palibot. Kakurog na ning mga kamot. Kay ighululam ng ginhawa. Pero mga bright man na sila. Pag uli nimo, tanan, excited makakita nimo. Tanan, muabiba na yun animo. Day! May kay nauli ka, day! Sos! Pilagod tawon ka tuig ka, day. Wag yung ka na mo nakit. Day. Kumusta naman ka, day? Ano man dayon na. Day! Hala, ni gwapa na yung kay ka, day! Sexy ka, day! Ni puti ka, day. Ni hamis ka, ayo ka, day! Bi ako'y bit-bit sa imong bag, day, bi? Long time no see! Oh, na ako parinti, na ako pag-umangkon. Palangga kay saloy halkan ko kaday. Muradyo kakatubang santos mga i-prosesyon sa Via Crucis. Kung pwede palang hagkan ng imang mga tiil, ngadto sa imong hubon-hubon. Ana, humot pa kaayo ka. Onang simana, gapinadto, pinanhi, silingan, parente, kadugo, lah. Tuapay mga chat o mga text, gaulan. Abtig duha ka simana. Magkahinay-hinay nagkawala dahil. Jotay na lang nagparamdam. Okay, natagaan naman ni mag-chocolate. Ang ilang mga hangyo nga kwarta diri natunol naman. Ang ilang mga pamarayig naputos naman. Hinahinay nagpangawala. 2 weeks pa na. Hinahinay nagpangawala. After 3 weeks, siyempre kay long vacation biya ka sa Pilipinas. Nya ganahan kay ka nga ma-enjoy banding-banding. After 3 weeks, aksyon nagkabisi tanan. Wala na mo paramdam. Ana, kung imong chatan, daghan nagpasangil. Hala, di ko kakuyog day. Hala, timing juga day kay na ako'y lagka. Ay, hala, day. Busy man sa work. Ayaw, magtuan na. Kung may gusto, may paraan. Kung ayaw, may maraming dahilan kasi nahatag mo na ang kaniyang panginahanglan. Diyan mo maobserbahan at mahibawan at malaman kung sino talaga ang totoo mong kaibigan at kapamilya 101. Karon, mulargahay na kagbalik sa abroad. Sa tanang namalik og abroad, gikang ni bakasyon.
Pila ra ka kabuok ang ni-chat nimo day? Pila ra ka kabuok ang namilin-bilin og amping biya ka sa pagbalik nimo day? Pag ayo-ayo biya sa mapagpanarbaho day ha. Ayaw biya pasulabi day. Lawas ray puhunan. Pila ra ka kabuok day? Ikumparar nimo sa imong pag-abot ug sa imong paglarga. Pwera na lang kung magpadispedida ka. Nakalagmitan kay di naman ta ka padispedida kay nahurot naman atong kwarta. Pila ra ka ha? O diha na ka. Sakpa na. Ingon ani de inyo mga batasan ha. Sige. Sunod na kong uli. Padadaan ta mog chocolate nga expired. Og sabon nga dab nga katol kaayo. Imbis nga perfume, padadaan ta mog binagsag baygon katol spray. Ayaw ka-overwhelmed. Sa banding-banding nga charot-charot sa imong mga barkada. Ayaw ka-overwhelmed. Sa mga quoted words nga perting mga tamisa sa imong mga kaila. Ayaw padala sa pabutan-butan. Ayaw padala sa maayo-maayo nga patasan nga ipakita. Ayaw padala-padala nga palangga ka akong paryente. Nagwapa kay na ako pag umangkon ayagyog padala day. Samtang nahitabo ang mao nga mga sitwasyon, nagbasa ka, nag-observe ka, kinsa mang tinuod ani nila. And then, at the end of the day, kay kabalo naman ka, nga maudi ining klasihang mga tao sa imong palibot, maayo ra kong anaa kay daghang kwarta, maayo ra kong puro grasya ang hisgutan, puro ra grasya para nila, pero pag-abuti sa realidad, ikaw ra gihapon, mag-inusara. Mo din na inyong gusto. Sige, magpakadato ko, oy. Magpakamilyonaryo ko, oy. Hala mo diya. Kung katagaan mo, dawat. Kung di mo katagaan, bahala mo. Di na ako obligasyon na magputos-putos na ninyo. Mga batasan kay mo sa ngatanan. Di na ko magpauwat anang magpadala ko kinarton ninyo. Ingon anaon raday ko ninyo. Ay! Hala mo diya. Siguro ako day nga iniguli ni mo pohonday. Milyonaryo go kaday. Daghang kag kwarta. Bahalag pag uli nimo gakagidlay kag lantawon, pobre kang lantawon. Kaya diha man mahibalan kay wa na pobre na to ato sige pakits-pakit sa una tan-awa ron. Wa na. Los. Mirisi na. Kada uli si magpakaon diri la. Mura mag-1 millionaire para po si kinsang datu. Kada mo uli kag abro na la, hublag dito, hublag diri. Nadanawan ni uli ron, pobre na. Wa na nahot. Tagam na. Mura magsikinsa pag uli sa una, kada uli la. Painom, pakaon la. Pero ba, masira ka ba lang gaways, man kaday. Ingon ana dae magpananaw na mo ha. Sige, uli kung gakawidlay pero milyones ning natigom diring dapita. Takom din ang mga baana day. Di naman mo imbita ron. Nakay mga daghang kayong grasya di na mo tagaan. Ang tagam na bali. Ang mirisi na pinadto nila. Ikaw may nabulahan kay wise man ka. Pero dili ka ma-wise day. Katong tanang istorya mo balik na sa imuha mo ng tarong nga imong desisyon sa kinabuhi kay na! Lightan ko na yung palawp yan.